Levitiko Kapitulo 4, mga halad alang sa sala nga dili tinuyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita ngakon aduna kanilay makalapas sa sugo sa Ginoo apan wala kinituyo ang mosunod maoy ilang buhaton. Kon Pangulong Pari ang makasala og tungod niini naangin ang katawhan sa Israel, pahalara siya og toriyo nga baka nga walay tat sa alang sa iyang sala. Dadon niya ang toriyong baka sa pultahan sa tolda nga tagbuanan at tubangan sa Ginoo ug itapyon niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon niya kini. Unya kuhaon sa Pangulong Pari ang dugo niini ug dadon niya sa sulod sa tolda nga tagbuanan. Ituslob niya ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik niya kini sa makapito sa atubangan sa sagradong tabil. Paghiran usab niyag dugo ang mga sungay-sungay sa halaran nga sunuganan sa mahumot nga insenso at tubangan sa Ginoo nga nahimutang sa sulod sa tolda nga tagbuanan. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran sa halad nga sunugonon at tubangan sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya gikan sa toriyong baka nga gihalad alang sa sala iyang kuhaon ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ug ang tambok nga nagputos sa tinay. Kuhaon usab niya ang duha karinyon lakip ang tambok sa batang ug ang atay. Dadon sa pari kining tambok ug sunugon ibabaw sa halaran nga sunugonan sa mga halad sama sa iyang himuon sa tambok gikan sa mananap nga giihaw alang sa halad sa pakigdait. Apan ang panit, ang tanang unod, ang ulo, ang mga tiil, ang sulod sa ginhawaan, ang tae niini ug ang tibuok gayud nga toriyong baka dadon niya sa gawas sa kampo sa usa ka dapit nga hinlo nga labayanan sa abo ug didto niya kinisunoga. Kon ang tibuok katawhan sa Israel makasala ug makalapas sa usa sa mga sugo sa Ginoo apan wala kinituyo, inikahibalo na nila nga nakasala de sila. Maghalad silag toriyo nga baka ingon nga halad tungod sa sala ug dadon nila kini sa atubangan sa tolda nga tagbuanan. Unya itapyon sa mga pangulo sa katawhan ang ilang mga kamot diha sa ulo sa toriyong baka atubangan sa Ginoo ug ihawon nila kini. Ang Pangulong Pari magdala og dugo ni ining toriyong baka ngadto sa tolda nga tagbuanan ug iyang ituslob ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik kini sa makapito at bang sa tabil at tubangan sa Ginoo. Paghiran usab niyag dugo ang mga sungay-sungay sa halaran nga anaa sa sulod sa tolda nga tagbuanan sa atubangan sa Ginoo. Ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran sa halad nga sunugonon nga anaa sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa toriyong baka ug sunogon diha sa halaran. Ang iyang gihimo sa torong baka nga halad tungod sa sala mauusab ang iyang himuon niining maong toriyong baka. Niining paagiha ang pari maghalad alang sa pagpapasasala sa katawhan ug pasailoon sila. Unya dadon niya ang toriyong baka sa gawas sa kampo ug sunogon kini sama sa iyang gibuhat sa toriyong baka nga gihalad alang sa iyang kaugalingong sala. Halad kini alang sa pagpapasasala sa katawhan. Kon usa ka pangulo ang makasala nga dili tinuyo, inikasayod niya nga siya nakasala, kinahanglang maghalad siya laking kanding nga walay tatsa. Itapyon niya ang iyang kamot sa ulo sa kanding ug ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunogon sa atubangan sa Ginoo silbing halad alang sa sala. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo sa halad alang sa sala ug paghiran niyag dugo ang sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunogon ug ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Sunogon niya sa halaran ang tanang tambok sama sa pagsunog niya sa tambok sa halad sa pakigdait. Ingon niini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa pangulo ug pasailoon siya. Kon makasala nga dili tinuyo ang ordinaryong tao, inikasayod na niya nga siya nakasala. Kinahanglang maghalad siya baye nga kanding nga walay tat sa alang sa iyang sala. Itapyon niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunogon. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug paghiran niya ang mga sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunogon ug ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa kanding nga halad alang sa sala sama sa pagkuha niya sa tambok sa mananap nga halad sa pakigdait ug sunogon kini diha sa halaran silbing humot nga halad ngadto sa Ginoo. Niining paagiha buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasailoon siya. Kon karnero ang ihalad sa tao alang sa iyang sala, kinahanglan nga ang ihalad niya baye ug walay tatsa. Itapyon niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunogon. Unya ituslob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug paghiran niya niini ang mga sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunogon. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran.
Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa karnero sama sa pagkuha sa tambok sa karnero nga gipatay alang sa halad sa pakigdait ug sunogon kini sa pari diha sa halaran uban sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Niining paagiha buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasailoon siya.